Gar. Gisipon man guys. Sabi na. Ano ta? Nindo to kulo to magawa nga niya kay orange. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. To kami. Maldita naman eh. Maldita kami. Sige magkapangoras. Tuwag ka ba? Natuwag ka? Yeah! Tuwag na eh. Hey, what's up mga amigos? Today is Friday, no? So, Bernice na sad. Wala ra. Pero ko sa gawas, nag-standby. Tanaw na sa mga earring. Nga badlungon na. Limi ulo. Kapili po na siya ko, no? Oo, gara ko siya. Yay! Tawa! Gara mo siya. Kay starring man siya ron. Kay starring gabi, no? Wala. Kita siya siyang kaluha taon. Ang kaluha? Ang kaluha. Kaluha ni mo eh? Nadi siya kaluha. Tarang isa eh. Behave kayo. Behave ka, be? No. Black and white kabe ay pangaway ha, di mangaway ha, ay mong kaluha ay no di si kaluha ni kaluha bi lo mong kaluha ba tanawa okay ay gogos ka oras ha do priplida yun sila eh sila may starring ron kay o pamanta kalakaw kapo yung lakaw gasto ba sa mulakaw naka ay lah gisipon na buka agoy gisipon gabi nah gisipon man guys sabi na ano ta uli na ba uli na ito ba sipon man ka sipon ka ya Mimi shh asan ba ito ba doon Mimi loh sugaw dyan boy Mimi tas Mimi giso na siya tangkal kay kuan kanang kuan ba kanang among mayro diri kay mula pa lagi kanang mangiro di sud sa tangkal ba dili na giring nang giso na siya tangkal kay para safe ba ya pagwason po no usahay Mimi ano da dua to siya Mimi naigso na ni saon na itong naon na ni panganak na kuan kanang tiya natog sa ligid sa sakyanan ba yeah. Pagpaandar o naligsan nindo to kulo to magawa nga niya kay orange niya kibol ba kani siya kay liwat sa iyang mama para dalagnaong sa iyang mama kani bayi lang